Hasol nga mapahitason sa tao nga gisakit, nga nahimutang sa mga litag nga gigama sa mga daotan. Ang tao nagahimaya sa iyang kahapon, ug ang dawo na namastamas wala magtagad sa Ginoo. Ang dawtang tao nangandak dili siya manimalos walay Dios maoy katibuk-an sa iyang mga una-una. Sa tunglo kadautan uhog limbong, ubos sa iyang dila ana ang binuang ug kadautan. Nagahupo siya aron pagbudhi duol sa kabalangahayan. Sa tago gibuno niya ang walay sala, ang iyang mga mata nagabantay sa mga wahay palad. Ginoo, ayaw ikalimpi ang kapos. Ikaw nakakita kay nagasud-ong ka sa kaalaot uhog ka guol. Gidawat mo sila diha sa imong mga kamot. Diha kanimo nagasalig ang way palad nga tawo. Sa mga ilo ikaw ang mananabang.